Pagmata na. Udto na kayo. Sige ra kag katulog, wala kay trabaho. Hoy, pagmata naman kaha. Unsa man diya pa? Ngan sige magpamukaw diha. Ibis lami na yung katulog diri. Pukaw-pukaw inon. Ah, lami. Imo ding gitilawan. Tilawan kung giuwagan ka. Unsa man da imong gidamgo be? Si Liza, Kinsa na Liza? Soberano. Kinsa pa man di ay. Aw, dayon. Nagdayon nun dami. Kung ako di mapukawa. Imbis hapit na ko niya sugta. Sus, uy na. Sus, nangandoy pag yun. Makauyab og artista. Suya lang ka. Kay ikaw, biyaan kang mama. Kay bati, kag naong. May gani wa ko muliwat nimong batia ka. Lagi ka muliwat nako, pero tan-awa na imong naong. Pwede yung pagkaliwat sa imong inahan na bati yapog naong. Bati lagi. Pero dito sa among eskwelahan, 5 ka badji, nag-away. Kay gilugan akong pagkagwapo. Pag sure, ikaw ra may pinakagwapo sa tanang mga maot. Ikaw sad pa. Ikaw ra say maot sa tanang maot. Ayaw man tingali kung iugbok ta ka diha. Iugbok na yun. Ayaw na pagbalik diri ha. O ayaw na pagpakita nako. Kaya hilasan ko sa imong naong na maot. Ah, murag kagwapo. Hilasan! A few moments later. Oh, anong nibalik pa man ka? Nibalik ko pa kay kapaluro ko sa feelings nga mabiyaan. May babalik ko lang. Oras na ikaw ay kapiling. Nakiyakap sa akin. Kung may babalik ko lang ang lahat. Wala na ni mugok na? Gigukod man. Og sa dihang sigugukod niya na ako'y namatikdan nga laing laki na di ay iyang gikalipayan. Bakit ba binus panahon ko sa'yo? Hindi na dapat pang inalay sa'yo ang puso ko ngayon. Ako'y naghihirapan, kala ko'y walang hangganan. Ang sakit-sakit isipin na Mayra? A few inches later. Kinsa may nagapahapa bulala kayo? Hindi ra pakindagan. Uy, nagunsa mo ka diya? Nakakita ka to? Piting gwapo sa akong tricks? Ah, hinambog ning kapahapa hinik hindagan. Mura ang tansiyag bae. Suya lang ka, edi ka kablo. Isagbay, agatumba, kauwaw. Ay pagbuot, hindi ko kabalo. At least guwapo. Gwapo din ka, tilasan! 20 minutes later. Ay! Uy, namlagi ka diri. Ah, naamang gani ka dire. Nagunsa man pud ka diri. Ikaw sad. Nagunsa man pud ka dire. Magpagamba-gamba ko diri. Ikaw, magunsa man sad ka? Ako? Magpagabagamba po. Asa man sad imong motor? Aw, magtuon og pagabagamba nga may motor. Sabi, unsaon man pagpagamba-gamba kung walay motor? What's unlearn ka na lang diha? Na, pagtuon og pagamba-gamba na naong itukod. Tanawa ako. Oh, lira. Naku, gasolina.
Andar gyud. Ayog ka balaka, wala may kurap Natural sa amo, ang pagkasipa Kasikin sa tong ganahan, dihang mo sabay Sa amo ang sound trip nga palabay Sa oras